A day in the life sa usa ka bana nga nangasawa og nurse kay nagtahom nga makalingkawas sa kalisod. Another day, another video na sad. Nakatisting na ba mo nga giingnan mo sa inyong anak? Daddy, you're so Big Mac. Kanang gihimo na kag burger sa usa ka fast food chain. Mo nang ga-practice lang pud ko og lakaw-lakaw. Kay gusto na ako mabalik akong lawas sa una. Ako ra man unta maglakaw-lakaw nya kay dili man ni pwede ibili ning usa kay siya may magbuot kay anak gud og amo. Bayot delikado sa deduction. Pag abot na mo sa balay ni diretso na lang pud mig Walmart aron mo palit og secret weapon para sa mga flies ta aron dili ra kay luod. Mga limpyado ra man sa ding mga langaw na mo diri kay sa kasagbutan na nagpuyo wala may open garbage ug kanal diring dapita. Ang kaapan lang arang daghana. Ag kahaso lang yun musulod magud og balay. O di ba effective? Kay natulog man akong amo sa pikas kwarto, diri mi mag-hangout sa kwarto sa mga bata aron dili madisturbo akong amo sa iyang pagtulog. Looy pod mo duty pa tuon niya. Kay nilandong naman diring dapita ga outdoor activity lang pod mi. Ga coach ko kunuhay ani iyang softball. Akong giingnan kung naay manguyab nimo puhon dayon pasakitan ka hala bunali. Joke ra na ha for the content ra na. Syempre higugmaon lang gihapon. Kay hapit naman tumong mata akong amo namubo lang pud ko dayon nanguhag gamay utanon para pang salad para panihapon. Ni request in town to lami daw ikaw og salad. Igo-igo ra pud naka-harvest og 32 kilos. Mao nang tangkong akong giblan sa diha straight from the backyard. Kiligo na sad ko ani magtan-aw ani akong mga sakop, mga halab ug utan. Tinuod yun ang unsay makita sa mga bata sun-o na nila. Kay mao may nakita nila sa ilang inahan kusog mo kaon og utan. Grabihag mga movements mura magpagumangko ni Chef Boy Logro. Pagka-perfect. Mao na ni akong giingon bayot, wala pa nalunod ang talong gikan-anas custom. Lami? Paila-ila dita mo sa muang okra princess mga madi. Pagka lami ata naawon, lakaw dayon murag way na hitabo. Kay nahuman na mata sa salad, karni na punta. Picnic ana, butangan nimo nag-coke para nagkaon ninyo unya, dili na mo moinom og coke, kay naa na coke daan. Mindset ba mindset? Kani nga dis gitawag di siya nga humba tidbits ang katudlo na ko ani akong angkol nga si Panlasang Pinoy. Mao ni nga vlog nga live update with cooking show ang atik. Takluban na nimo ipaitos ka may okay na dayon na. Kay garedy naman ni akong amo nga mo duty magandam na lang po ko dayon para sa iyang balon. Dili ra bagyod dali mo trabaho nga gigutom. Diretso na lang po dayon ako gihapon akong amo. Nakatilaw na ba mo og saging nga giasinan? Mao ni pinakapaborito nga snack ag sa bata pa ko. Kay hinumdom na lang ko sa akong lula sa una daghan kay saging basta tingkupras na. Basta kay naghuman nimo og butang og asin pituho na nimo dayon. Nangandam like ani kay weekend man ihangyo ning mga anak sa akong amo nga mag-movie night lagi daw. Unya nakapalit man mig melon sa Walmart og saging sa International Store. Matig yandaman dayon og snack. May tag, maingkrisan ko ani sa akong amo oy. Mo na nanghanig na lang pud ko dayon kay dira na daw mi matulog pagkahuman. Paluparan lang og snack para masugdan ang pelikula. Mura ra ba kun sa nga pelikula ang suda pa pag yun nga ikaw 100 nang gibalik-balik. Wala tay choice ani kay anak magbusing. That's all for today. Sunod na pod. Out. Good night.